Samuel 26. Unya ang mga taga-Zip miadto kang Saul didto sa Gibeah ug giingnan nila siya. Wala ka ba masayod nga si David atoa magtago sa bungtod sa Hakila sa sidlakan sa Jesimon? Busa miadto si Saul paingon sa kamingawan sa Zip inubanan sa 3,000 kapiniling mga sundalo sa Israel aron sa pagpangita kang David. Ug nagkampo si Saul sa bungtod sa Hakila nga nag-ubay sa dalan sa silangan sa Jesimon. Apan nagpabilin si David didto sa kamingawan. Ug sa pagkasayod niya nga si Saul nagpadulong sa kamingawan aron pagdakop kaniya, nagsugo si David og mga espiya ug nasayra niya nga tinuod gayong miabot si Saul. Unya, miabot si David sa dapit di nagkampo si Saul. Unya nakita niya nga namahulay si Saul o si Abner nga anak ni Ner, ang pangulo sa kasundaluhan ni Saul. Naghigda si Saul nga gilibutan sa iyang mga sundalo. Unya giingnan ni David si Ahimelech nga Hitihanon o si Abisai nga igsuon ni Huwab. Si Seruia mao ilang inahan. Kinsay mauban kanako ngadto sa kampo ni Saul? Si Abisai miingon, "Mauban ako." Busa sa pagkagabi si David ug si Abisai miadto sa gikampuhan ni Saul ug nakita nila si Saul nga natulog didto sa taliwala sa kampo. Ang iyang bangkaw giugbok diha sa iyang uluhan ug si Abner ug ang iyang mga sundalo nangatulog usab libot kaniya. Unya giingnan ni Abisai si David, "Gitugyan na sa Dios kanimo niining adlaw ang imong mga kaaway. Busa tuguti ako nga bangkawon ko siya bisag kausa lamang." Apan giingnan ni David si Abisai, ayaw siya patya kay ang mupatay sa pinili sa Ginoo silutan gayud. Nakasiguro ako nga silutan gayud siya sa Ginoo. Mahimong mamatay siya sa natural nga paagi o sa gubat. Dili motugot ang Ginoo nga pasipad-an ko ang iyang pinili, apan kuhaon nato ang iyang bangkaw nga anaa sa iyang uluhan, ug ang iyang tibod nga sudlanag tubig ug mamahawa kita. Busa gikuha ni David ang bangkaw ug ang tibod ug nanglakaw sila. Walay nakakita o nahigmata sa mga sundalo, kay gipahinanok man sila sa Ginoo. Unya miadto si David sa tumoy sa pikas nga bukid nga layo na sa gikampuhan ni Saul. O kisangpit ni David ang kasundaluhan ni Saul o si Abner nga anak ni Ner. "Abner, nakadungog ka ba kanako?" Ug mitubag si Abner, "Kinsa ka nang nagsinggit-singgit ug nagpukaw sa hari?" Miingon si David kang Abner, "Dili ba ikaw man ang giilang maayong laki sa tibok Israel? Unya nganong wala man nimo bantayi ang hari nga imong agalon? May usa ka tawo nga mianha dinha aron pagpatay unta sa hari nga imong agalon. Dili maayo kining imong gibuhat. Angay kang patyon kay wala man nimo bantayi ang imong agalon, ang pinili sa Ginoo. Karon susiha ang bangkaw sa hari ug ang tibod nga may tubig nga diha sa iyang uluhan." Nakaila si Saul sa tingog ni David ug miingon siya, "Ikaw ba kana David, anak ko?" Ug mitubag si David, "Oo, ako, kamahalan. Nganong gilutos mo man ako? Unsa may akong sala? Busa, kamahalan, pamatia ang isulti ko kanimo. Kung ang Ginoo mo'y nag-aghat kanimo sa paglutos kanako, hinaot unta nga dawaton niya ang usa ka halad. Apan kun mga tawo ang nag-aghat tunglohon unta sila sa Ginoo, kay gihinginlan ako nila niining adlaw aron ako hikawan sa panulundon gikan sa Ginoo." Sila miingon, "Lakaw o pag-alagad sa laing Dios. Ayaw ako ipapatay dito sa langyaw nga yuta halayo sa Ginoo.
Nganong ang hari sa Israel moanhi man aron sa pagpatay o usa ka pulgas nga sama kanako? Nganong gukdon man ako niya sama sa usa ka ihalas nga langgam? Unya mingon si Saul, nakasala ako David anak ko pauli kay dili ko na ikaw pasipad-an kay gimahal man nimo ang akong kinabuhi. Sa pagkatinuod, sama ako sa buang ug dako kaayo ang sala nga akong nabuhat. O si David miingon, ania ang imong bangkaw kamahalan. Ipakuha kini sa usa ka batan-on diha. Gantihan sa Ginoo ang pagkamatarong ug pagkamatulud-anon sa tagsa-tagsa ka tawo kay gitugyan kaunta sa Ginoo kanako nining adlaw. Apan wala ko ikaw hilabti kay pinili ka man sa Ginoo. Hinaot unta nga ingon nga giampingan ko ang imong kinabuhi niining adlaw. Ampingan usab unta sa Ginoo ang akong kinabuhi ug luwason niya gikan sa tanang katalagman. Unya si Saul miingon kang David, bulahan ka David anak ko, daghan ang imong mabuhat ug magmalumpuson ka niining tanan. Unya si David mipadayon sa iyang panaw ug si Saul mipauli.